good morning, good afternoon, good evening. So, mag-prepare na sa magluto na pod ang cocinera. So, akong lutoan karon guys is hoy, sabaan ni akong iring. Oy, Miming! Magluto ko og magpansit sa ako guys. Then, hama naman kong tinola, magpansit. Masadahan kong lutuon karong ang buntaga guys. So, hello everyone! Kumusta? So, mag-update lang na. Iwas kong lamas guys para sa ako ang pansit gisado. Abaan niya akong iring mo eh. Miming! Naman ko ko'y iring diri guys ng anak. Nay anak tulo ka buok. Pero ilang mama naligsa, namatay guys. Gahapon. Uy kayo. May gani mukhaon na sila. Di man jud pwede mawadag iring diri guys kay daghan mo ko ilaga diri, dagko pa jud. Pag naay iring, lupad ang mga ilaga, kuha pa nila. Ilang patyon. So, nakapalit ko kamunggay. 10 pesos rani guys, oh. Fresh kayo, daghan pa jud og sulod sa merkado. Ako na isago sa ako ang munggos ni Latan. So, mag-fried ko kong egg. Kung nalit, should meron na utuhan ni kay among motor, dinay kay mudagan guys. Nautuhan should ni. Kaya magpaksiw kong isda. Kung butangan og kuan talong. Kaya ganahan man sila, butangan og gulay-gulay. Pero akong gulay dire guys, mamaligya kag lunlon gulay. Di yung kay mahalin kay. Ang ako ang mga customers kay sa ila apod gagulay ra gyud pud sila kay apiki ang kuan karong pamasahero nila kay na sila kompetensya nga kuan jeep diri sa sentro sa Dipolog. So ingon na niya na nakapaghiwas akong kuan ahos kay masamad din akong kamot guys pag panitan bitaw siya akong kamot masamad. So kuha ni siyang kuan ng kuan matangtang naman dahil ng iyang panit. So that's all for today's video guys. Thank you sa inyong lahat sa walang sawang suporta.